Mayong adlaw mga gihulnganon. Nata diri sa Gihulngan Public Market ini sa TV dool sa kanhi Amar. Nata diri para mo preach ta mo palapnag ta sa pulong sa Ginoo. Jesus is Lord. So Jesus Christ is Lord. So kay nag-ingon ang Biblia mga igsoon sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. So igsoon, walay perpekto dinhi sa kalibutan. Kitang tanan nakasala kay ang Biblia nagaingon. Hallelujah. Mabasa na to diyan na sa Roma 3:23 nga nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Maong gibuhat ding tanan sa Dios. Mabasa nato ni sa ikaduhang Korinto 5:18 mga igsoon, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya piniagi kang Kristo o gihatagan kita niya sa bulaton sa pagpasiguli uban ngadto kaniya. So gibuhat ini sa Dios ang tanan mga igsoon. Gibuhat niya pero kay gihigugma man naingon siya sa Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatagan niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So igsoon, grabe kayo ang sakripisyo sa Dios. Nauna kinsay mga amahan dire gisugal lang nimo ang bugtong bagyong anak sa mga dili ra nimo igunsa. Gisugal ni sa Dios nga amahan ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ para kitang mga makasasala mapasig uli kaniya sa iyang himaya. So pinaagi ni Jesus Christ kita makabaton sa kinabuhing dayon ug makaadto kita sa himaya sa Dios, sa atong Dios nga amahan nga tuwa sa langit mga igsoon. So repent sa mga naa pa naglugmok sa mga bisyo, panabako, unsa diha mga inom, repent na kayo. Repent na mga igsoon. Kay bisan dili gusto ang Dios nga may buling kunot mansa ta nga muad tubang kaniya. Hallelujah. Samtang may kahigayonan pa mga igsoon. Kay panahon pa ta sa grasya karon ni mga katapusang adlaw mga igsoon. Maong igsoon, way duha-duha, way lipod-lipod kay ang Biblia nagaingon. Hallelujah. Kung mabasa nato na sa Roma kapitulo 19, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kasing-kasing mutuo ka nga gibanaw siya sa Dios. Hallelujah. Hallelujah mga igsoon. Kay ug mutuo ka nga si Jesus Christ, si Ginoong Hesukristo namatay sa cross sa Kalbaryo para ay mong kasing-kasing nga pula ito mahimong puti tungod sa gugma ni Ginoong Hesus sa Ginoo sa Dios nga amahan. Gisugal niyang bugtong anak, nagpatulo siya sa iyang kaugalingon nga dugo dito sa cross. Kay imbis wa man tay siya sala nganong siya ay nagisugal na niya ang iyang kaugalingon para kanatong mga taong makasasala mga igsoon. Munay huna-huna mga igsoon nga munay inhuna igsuon ug siya namatay, nagpakamatay siya tungod kanato ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya.
Mo na dakong milagro isuon nga gibuhat ni Ginoong Hesus natong mga taong nakasasala. Nay 100 ka karnero ug ang usa nawala, gisugal niya ang 99 ka karnero ug gipangita niya ang usa. So bililhon pa di ay ang mga tawo nga nalulong sa bisyo. Nalulong sa bisyo, mga nagpakasala, mas bililhon pa sa Ginoo. Ginoo sa Dios Amahan. Maong padala niya ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Isuon. Kay mabasa nato sa Juan kapitulo 1:12, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kung musalig ka ni Ginoong Hesus, may katungod ka nga mahimong anak sa Dios, mga igsoon. Kung musalig ka ni Ginoong Hesus, musalig ka dako ini Ginoong Hesus, mahimo kang anak sa Dios. Si Ginoong Hesus mao ang ulo ug ang simbahan mo ang lawas, mga igsoon. So mahimo kang anak, may katungod ka nga mahimong anak sa Dios kung musalig ka ni Ginoong Hesukristo. Mao igsoon, haleluya. Kay nag-ingon po igsoon mga tao karon mailhan nimo ang taong espirituhanon ug taong kalibutanon, tawhanon kinaiya. Mabasa nato na sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16, kini ang akong isulti kaninyo, pariya ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang inyong tinguha sa lawasnong kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawasnong kaibog supak man kini sa tinguha sa espiritu. Haleluya. So isuon, ayaw pasulubiha ang ato ang flesh. Haleluya. Repent kamo mga nambako, inom. Repent mga babaero, repent in the name of Jesus. Haleluya. May pagabuhaton ninyo ang Ginoo. Kung mutanaw kamo ni ini nga video nata diri sa Gihulngan Public Market dapit sa TV soon diri sa Namaligya og Bulak, mga igsoon.